don't know where to find you. Nino, nanasab siya. Nanasab kong ikantahan. Nasi sila sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Bakit ako si Munang? Christina, tutoki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal na Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Ulala! Alma! Asay mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagal! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawag akong bangkil. Halalo! Nga nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Dito balita na. Itaw ko. Ugo lagi ko. Oo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Niya ka na sa inyo. Tuod, natanong mo na ba ang bulag na Verdina? Oo, natisok na nako sa kaang ang liso. Oh, sige. Motorok na kini. Ibutang sa imong bintana sa kwarto ug sa pultahan ang bulag na Verbina. Aba, Pero, ano yung naman ipabutang mahal? huwag makasuti na utan sa imong kwarto samtang magtuog ka. Mahal kong Catherine. Unsa? Ala, Soda. mahal, may barag man ka. Wala. Ha? Milos pa digag maay, mahal. Naunsa ba ka, Luis? Wala kini kaso. Sige na. Suot ka na. Pero, mura magkakakuyapin, mahal. Basin mo sa kasadan. Suot na. Kaya mulakaw na ako. Oo, sige. Mahal, uy, wala na si Luis sa nataran. Sige! Sige! Ikaw rin nagbayad sa pultahan! O, lala. Ay! Di magkabataa ka maglaag-laag! Ha? Oh! Sabay dalag daw na mo, daha! Si Luis, lala. Kuan, gihatod ang ko ni Luis din eh. Di ko yung nasa daig ka atong tawhada. Diin man mo, ha? Tobag! Ay da, nango kay Ramis lungsod lula, oy. O siya? Nangukay mo slagsan! Oo, kay ganahan man ko nga, mahimong moderno ang style sa sininaan ni Luis. Aw, la, wa ba naman siya masugati? Padung naman to siya sa ila, pauli na siya. Natuan na lagi, klaro kay kang namutbot ba? Huwag ka wag yung ko nasugatan sa akong pagpaingong din, he? Unsa? Dito sab ko sa ilaha kaganinang adlawan. Wa
wasab ka ng Luis sa ila. Nagduda na hinoon ko ini da. Oh, la, ang sagot tayo mong gidudahan, Lula. Nagilikayan ko anang Luis. Unsa? Agaon. Diin man ka. Uy, agaon. Nakunsa nga. Nalupaw man ka. Dili ko na hapit maalsa nga kung ni Elmo. Kinahanglan mo pahuway ako. Ayon sila si Claudia o Groff. Sa ilang pagbangon. Ilahaw sila og kahanaw. Unsa? Agaon. Mahal tingali nga. Mukhaon ka na sa angay na mong kanon. Dili. Dili ko mo pasakit og tao, Elmo. Dili mahimo ka. Agaon. May dautang mahitabo ni mo kung dili ka mukhaon. Luspad ka na kayo. Mabahuay lang ako. Buhutan yun siya. Kinahanglang matabangan ko siya. Sukat talang nakabarkadaan ang ginganlan og Luis. Permi ka nang musupak na ko, ha? Gahe ka na tayo og tanay. Uy, wa man say humok, Lula. Ito na lang. La, uy, matutuan sa tanin mo. Pagpinalusap pa, ha? Ha, masinupakot ka na, ha? O saman, maunay nakatunan mo anang Luis nga dili ka na makamaong musod na sa akong pahimang na. Di man gudla. Paminaw sa, listen. Ako may miagni niya nga, mangukay ni. Oh, ikaw dahil ang gusto maglaag-laag. Ay, ako na laging gitabangan si Luis lang nga. Mapareha sa ubang mga batanon ng mga classmates. Kaya bang, musakay ba sa uso sa sinina ba? Kaya gano, o saman dahil usuan ng Luis. Da, kinaraan to, Lula, uy. Super pas tiniguang. Murag na tao sa 19 forgotten. Eh? O sa'y 19 forgotten. 19 forgotten? Uy, unsa dahil na sa kinaraan yun dahil kayo na siya style bata, Ay, wala gila. Basta. Di gyud masabot ang sinuluban la. Naliman ka. Long sleeve na kinaraan kayo. Unya, tuok pa kayo. Ukulyos liog. Tasa, basin imo lang ng katarungan, ha? Lula sad, uy, mangita jud lusot. Dili taon nila, uy. Di mo kumakakon. Ay, bisag ingon ko ini Lula, no? Bisag taon ko nga nang mamakaktyug nimo, gabaan biya ko nimo kay Lula gug ka. Basta, ako lang gitabangan si Luis na mausap yung style. O niya, tasa, nganong mula paminaw na ko, musibat man dahil na siya kung maabot na ka. Ay, kukuhan ka na. Ay, nagdali mo to siya, Lula, kay nagluspad man to. Ay, muna naglain yung lawas la. Basta! Basta, sunod, ha? Kung ihatod ka ng Luis din, kadala muhuwat siya na ko, aron nga, magkahimamat mendo, ha? Kung pamisitahan lagi na siya din, kung dili siya gusto nga, dili na ka magkauban-uban na niya. Lainan sa nimula, oy. Pero, tayo paragod la, ikaw sabi man sad ka. Dito ko sa ilang nanding, ay nagtuo kong naadto ka dito. Gamay. Hala, tuod na no. Unya la, dito man jud ka. Kumusta naman si Nanding la? Naambot lang. Kaya dili mo siya ko pasagol ni Bining sa ila. Basta ugma jud. Mobisita gyud ko Nanding la. Dali. Kulit na ko agaon. Aron makapayron na ka na sa imong higdaanan. Kana. Mahuway lang na diya. Kay, mangita ko pagi nga makakaon ka. Ayaw. Sakit ka ng bukton ko nga ay mangigunita, nagaon. Ayaw pagpasakit ang tao. Dili mahimo nga may kahadlukan ang mga tao ni Ining Dapita. Pero,
Nahadlok na sila agawon. Kaya doon na lang ipatay din eh. Dili na kini mahimong masundan pa, Ilmo. Nala sige. Pahuway na lang. Uy, kasayo ba ni mong mipahuway sa imong higdaanan, Luis? Maanindot kayong kagabion, Luis. Hayag kayo ang buwan. Ug nindot kaayong tan-awon kining dapita sa ibabaw sa kahanginan, Luis. Mupahuway na ako. Luya ka na gyud kaayo. May tingali nga muuban ka kanamo karon. Pagdawas na kamo dinhi sa akong pahulayanan. Tanahon ta kung nasa kutob ang kagahi sa imong ulo, Luis. Tanahon ta. Dali na, Claudia. Nga pa man mo mostly ang babae nga imong giatiman, Luis. Pasagdi ko sa kong pamaagi. Kay wa ko manghilabot sa inyong pamaagi. Nahibalo ako nga daw. Ikamatay mo na ang kauhaw sa dugo, Luis. Ug wala ko makasabot kung anong ang imong kaugalingon ang imong gipaantos, Luis. Sa ako ng gikayon. Ako kining pamaagi. Usa, pasagdi ko ninyo. O kamusap, pumana ang inyong gisaan na dili ka mo manghilabot sa mga tao nining dapita. Ay, pagdali dati na. Kinahalag na sa'yo na makapangumpla karon para sa atong lutoong bod-bod o bingka para ugma. Bitaw lula, oy, nagsunod ako ni Mula. Pero la, kama na ito pangumpra ba? Muduaw ko nang diha. Ano mamugos man ka sa pagduaw niya nga dili mo yung tapaduaw ang gitong bayan. Ay, nabala ko na taong kus kahimtang nanding lula, oy. Makita mo. Hoy, balita! Balita! Si Alma ko noy, kay nawa! Uy, la, nagbubuhan ni sa dang babanbilya ay. Naunsan sa kana siya, uy, nga nagdagandagan man. Uy, si Alma ba? Alma God! Missing, uy! Kita na mission taday. Si Alma, missing! Ala, missing ako no, uy! Uy, yung sa manong duha? Huwag mo ba imbaw kung hain si Alma? Nila magkadabilya! O ano kami kung panghutan o na mo kung nahibaw ba may kung hais Alma? Aw, mutana lang ba? Di bang ka mo guilty sa pagkawa niya? Hoy! Hoy! Ikaw ba bilan, no? Ano ba kakauka ba ni mo ba? Patuya lang kada! Aw, ay nagkasuko, good. Kaya ang hanga, no? Katura ba yung nagsilim? Lumoy! Laro masab kaayo nga nagpasingat ka na mo. La. Di na lang tamutubay na pandak na dako la. Kay magguba lang ato adlaw, ana. Dali na! Hoy! Lula, bantayan din ang imong apo, ha? Kay maburot man yun si madugay ba? Kay nag-uyab-uyab naman na. Hoy! Aw! Awit sa man! Naibaw ka la? Na nag-igat-igat na ng apo mo? Hoy, Bilya! Naibaw mo na sula, oy! Naibaw na kayo siya, sa ikabalakad, day! Ikaw ang una mo burot, o dili ako. Sa? Dali na, Lula! Kay mudoa pa kong nanding. Hoy, kagay. Ari, la. Barugi na imong gisol si Tinay, ha? Nga dili yung ka mapa-flag ceremony anang Luis. Ha? Flag ceremony ba, Lula, oy? Di lagi ko, anak. Manok maganin na muhikap sa kong kamot si Luis? Sus, dali na, Lula, oy. Kay mo ato kong nanding. Uy, hala. May kinaas sa gawa sa ila si Nanding. Ding! Nanding, kumusta naman kabay? Ay! Lisod, oy! Ay, kadlong na ko, Ding, oy! Ako si Tinay, tanawa ko, oh! Tutugi ko, Ding! Tinay? Oo, ako ni Ding. Nausamang ka, Ding. Anong kalit man lang ka natulala, ha? Tinay? Ding! Gipatay si Berto. Ay, daan naman ang balita, Ding. Kibaw naman ko, anak. Ding? Ano, Ding? Ay, dahil kong nakita, Tinay. Ha? Usa man, Ding? Usa may
lain mo nakita. Ding! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugidlanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.